Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon adlawa gisaulog nato ang pangilin sa Santissima Trinidad. Usa kini ka misteryo nga daw lisod kaayong tugkaron sa tawhanong panghuna-huna lamang. Apan nakasiguro kita nga ang Dios gamahanan, labaw kanato apan siya haduol nato. Aron pagpakita og pagpasinati nga siya duol kanato. Iyang gipadala ang iyang anak nga si Hesukristo isip usa kanato. Iyang gipadayag og gitudlo kanato ang kamatuoran sa Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Karon atong daygon og simbahon ang Santissima Trinidad dinhi ning santos nga Eucharistia. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon nga ana sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad o sa atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga ana sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Mga igsoon kita nagkatigom sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon sa atong pagsaulog karon sa solemnidad sa ato ang sa Trinity Sunday, atong pangayoon sa Ginoo una sa tanan ang tubag sa atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ilabi na gayud ang panginahanglan nato alang sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya na unta pinaagi sa gugma, maumol ug malig-on ug mahimong mas malinawon ang atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ato pong iampo mga igsuon ang kaayuhan sa ato ang tagsa-tagsa ka mga balatian, ilabi na gayod ang kaayuhan sa atong mga kaigsuunan nga naa karon sa mga balay tambalanan. Mga igsuon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Dios nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran ug sa espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tawo sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtaba si Moises og duha ka papan nga bato. Sama sa unang duha ka papan og sayo pagkasunod buntag mitunga siya sa bukid sa Sinai. Og gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya, mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog didto uban ni Moises. Ug gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko og hupong sa gugmang walay paglubad og matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, Kung tinuod gayod nga nahimuot ka kanako,
hangyuon ko ikaw Ginoo sa pag-uban kanamo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan, ug dawata kami ingon sa imo na. Ang pulong sa Ginoo. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan, angay ikawng daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan, ug mahimayaong ngalan, angay daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa tanang katuigan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya, angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian, angay ikawng daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw nga nangadungaw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kerubin, angay ikawng daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay ikawng daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo ug pagmakigdaiton.
Mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang pagpaking ambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Malipayong piyesta kaninyong tanan, mga igsuon. Happy Fiesta. Karon gisaulog nato ang solemnidad sa Santissima Trinidad o Solemnity of the Holy Trinity. Kining atong kasaulugan karon pagmatuod sa usa ka pinakabugat o pinakaimportante na pagtulunan nga naghimo kanato nga mga Katoliko. Kita nagtuo sa usa ka Dios nga adunay tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Unsa man ang pinakabugat na hagit o pagdapit para kanatong tanan, mga igsuon, sa atong pagsaulog niining maong solemnidad. Kung atong pamalandungan ang Santissima Trinidad, ang iya gayong pinakatinaw na pagtulunan para kanato, mao ang pahinumdom nga ang atong Kristohanong pagtuo katilingbanon. Ang atong Kristohanong pagtuo katilingbanon, mga igsuon. Kung mangita kita, kung muaninaw kita og kapulong o synonym sa ngalan sa Dios, ang ato gayong makaplagan mao ang pulong na katilingban. Usa ka Dios apan katilingban sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung ato kining masabtan ug mahuptan, dako kaayo di siya og hagit ug pagdapit kanato, ug ang iyang tin-aw kay napangutana kanato mao kini: sa unsang pamaagi man nato gipuy-an ang atong pagtuo nga kita nakalambigit sa pagpalig-on sa Kristohanong katilingban. O sa simpleng pagsulti, mga igsuon, unsa may bunga sa atong personal na pagtuo sa kinabuhi sa atong katilingban. Mga igsuon, atong pamalandungan ang pamaagi sa Santissima Trinidad. Adunay duha ka butang na atong makaplagan diha kanila.
Sila napundok una sa tanan tungod sa ilang gugma sa usag-usa. Gugma ang nakapundok sa Santissima Trinidad. Sa atong pagsabot o sa pagtulunan nato sa atong simbahan mga igsuon, ang gugma nagpasabot na to love is to desire the good of the other. To love is to desire the good of the other. Sayon kaayo ni hinuklugan sa mga ginikanan, walay laing tinguha ang ginikanan alang sa ilang mga anak, kundili ang kaayuhan sa ilang mga anak. Kana ang gugma mga igsuon. Ang bana walay laing katuyuan kundili ang kaayuhan sa iyang asawa. Maupod kana ang kahintang o katuyuan sa asawa ngadto sa iyang bana. Mao kana ang gugma mga igsuon. Apan ang gugma nga gidapit para kanatong tanan karon, kinahanglang mugawa sa konteksto sa atong pamilya ug ato kining hubaron sa konkretong pamaagi sa atong pag-apil sa kinabuhi sa atong katilingban. Maong sa atong pagsaulog karon mga igsuon, sa unsang pamaagi man nato gipaningkamutan nga ang atong mga silingan, ang atong mga katagilungsod, ang atong mga kakomunidad makaambit sa kaayo nga iya diha sa kasing-kasing sa Dios. Dako kining hagit mga igsuon nganuman kay kung ato gyung pamalandungan ang panghitabo sa atong palibot karon, kasagaran nga nahitabo mao kini ang atong gipaningkamutan dili ang kaayuhan sa kadaghanan. Ang atong gipaningkamutan karon ang kaayuhan sa mga pipila. Maong angay kaayo nga ma-realize kanatong tanan nga ang atong pakiglambigit karon kining atong pag-apil sa kinabuhi sa atong katilingban, makaayo ba ni sa kadaghanan o makaayo sa pipila lamang nga mga gamhanan? Mao kini ang angay natong pamalandungan mga igsuon. Again, to love is to desire the good of the other. And in the context of the love of the Trinity, the good of all, the good of everyone. Mao kana ang unang nakapundok sa Santissima Trinidad. Gugma mga igsuon. Ikaduhang nakapundok sa Santissima Trinidad, mao ang kamatuuran mga igsuon. Kung atong balikan ang pagpadayag sa Amahan diha sa Karaang Testamento, o kung atong estudyuhan o basahon ang pagpadayag ni Jesus dinha sa Bagong Testamento, kung atong pamalandungan ang pagpadayag sa Espiritu Santo, wala gayud sila'y bakak na gitudlo kanato. Ang tanan kamatuuran sa Dios nung gugma, ang tanan kamatuuran sa Dios nung gingharian, ang tanan kamatuuran sa panglantaw sa Dios mga igsuon. Pero atong hinumduman mga igsuon, nga ang kamatuuran para kanatong tanan isip mga Kristohanon mao kini, dili konsepto, dili pulong, kundili ang kamatuuran kinabuhi kauban ang Dios. Sa atong pagpamalandong sa daghan kaayong mga impormasyon sa atong palibot karon mga igsuon, atong basahon kini pinaagi sa atong kinabuhi kauban ang Dios. Unsa may pagbasa sa atong Kristohanong pagtuo sa panghitabo sa atong palibot karon. In other words, mga igsuon,
ang tanan unta natong pakiglambigit sa kinabuhi sa atong katilingban, bunga una sa tanan sa atong kinabuhi kauban ang Dios. Apan mga igsuon, kini nagpabiling dakong hagit. Kay kung atong balikan ang mga pagtulunan sa atong simbahan, usa gayud sa pinakadakong kritisismo kanatong mga Katoliko mao kini. Kita daw nga mga Katoliko mahigugmaon kaayo sa Dios. Tin-aw ug tataw kaayo ang atong pagtuo kung anaa kita sulod sa atong simbahan o balay ampuanan. Pero sa panahon nga kita mugawa sa mga pultahan sa atong simbahan, makalimtan nato paghubad ang atong Kristohanong pagtuo. Mao ang dakong hagit kanatong tanan karon mga igsuon nga dili unta nato ibulag ang atong kinabuhi sa Dios sulod sa simbahan ug sulod sa atong panimalay ug sa atong tagsa-tagsa ka mga katilingban. Ang maong kinabuhi unta ang magtultol kanato ngadto sa mga kamatuuran na angay natong ikatampo sa kinabuhi sa atong katilingban karon. Sa atong pagpadayon nining santos nga misa mga igsuon, pangayuon nato ang igong grasya, ang igong panabang sa Ginoo, nga unta ang matag usa kanato maumol diha sa Dios dong gugma, aron kita maninguha sa kaayuhan sa kadaghanan, ug unta ang atong mga kasing-kasing ug huna-huna maumol sa kamatuuran sa Dios, aron kita mahimong tigpanday sa usa ka Diosnon nga katilingban nga musalamin sa hiya sa hustisya, katarong ug kaluoy sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta. Ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tawo, bisa nagkadaiya ingon nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo o sara. Sa matag pangamuyo kita moingon, hiusaha kami Ginoo. Nga ang simbahan pinagi sa iyang kamanggiluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma samahan alang sa Anak diha sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ngang tanang Kristohanon, mopadayag sa hingpit nga katilingban sa maghiusa, aron ang ilang kayusahan, Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ngang atong nasudnong pangagamhanan, upakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minorya nga lahig kultura, magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pagatiman sa usag-usa,
ang atong Kristohanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalandong Teopilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makaambit na niya ng walay katapusang pag-inambitay sa gugma, tali sa amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tabangi kami aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong, bisan malisod alang kanamo ang pagsabot niini. Himua kaming mahiusa sa imong balaang pulong nga nagpuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad sa among pag-alagad, ug pinaagi niini himua kami nga tunhay gayod nga gasa alang kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, maoy usa ka Dios, usa ka Ginoo,
dili sa kausa sa persona kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mausab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak, ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang kausa sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidayig sa mga anghel ug mga arkanghel, ingon man sa mga kerubin ug mga serapin, nga sa walay hunong nagatuwaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gadikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon, dawata kini panginom kamong tanan gikan niini, kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma,
uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Vicente Ferrer, San Francisco ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kala Ginoong Dios namo ang pagdawat nining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton, langitnong Amahan,
gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM, Parish Priest, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, gikan sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe, Cebu City, sa atong choir, Good Samaritan, gikan sa National Shrine of St. Joseph, Mandawi City, ug sa atong prayer group, Sugbutel Family Hotel, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni Ining Santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni Ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang atong santos nga misa, puy-an nato ang gugma o kamatuuran sa atong Ginoo. Mayang adlaw! Welcome to Pauline's Media Center, Cebu. Dali! Sulod ka! Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, a guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, lives of saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, ang Pagrosaryo.
We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters, sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Paulines Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Paulines, at the service of gospel and culture. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threats of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.